kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Sa pag-injection ako og drugs. Nga makakaunsa. Ha? Naghimo kag istorya aron anami mo abi nimo, di ba? Ha? Di ba? Tubag ako, ha? Wa dayon mahibaw si Enrico ga anak niya sa Wilma. Mga iyaw na kining napasakitan. Ako na'y nakasulti niya. Kun mo na, naibaw kang daan sa tanang netabo o kinsa kaming upat. Tuwag! Oh, Joel. Ha? Naibaw kung kamo ang anak ni Enrico. Si Eric ug si Ila. Kinsa man ang ilamang ginikanan. Ngano na himo sila nga usa sa manununod ni amahan. Tuwag kay si Eric. Mao ang anak ni Benjamin. Ang suod nga higala ni Don Faustino. Utsa! Suod nga higala lang sila ni amahan. Pero nganong dako man siya og nasunod kay kanamo ni Joel. Tugod kay gustong bayran ni Don Faustino ang iyang sa iyang suod nga higala nga iyang gipapatay. Utsa! Gipapatay ni amahan ang amahan ni Eric. O kung sa may sa ni Ana Benjamin kang amahan. Nganong iya man kining gipapatay? Aron mawad-an na siyang karibal kang Arabella. Managhigugmaay sila si Benjamin ug si Arabella. Pero nangitag paagi si Don Faustino nga mailog niya si Arabella. Maong iyang gipapatay kay Enrico si Benjamin. Ang amahan ni Eric ang napatay ni Enrico. Oh, tungod kay dili makabalibad si Enrico sa tanang sugo ni Don Faustino. Og si Ella. Nganong si Ella man ang gibinla ni amahan, halos tanan niyang katigayunan. Tungod kay si Ella mao ang anak ni Arabella. Ang babae nga giilugan nila ni Benjamin og Don Faustino. Anak ni amahan si Ella? Si Ella? Oh, gilugos ni Don Faustino si Arabella ug si Ella ang nahimong bunga. Utsa! Ma! Eric, wala mo tingog sa mama Krising. Ayaw pagilak. Doon lang ta sa ospital. Pukawan lang siya. Ma! Paningkamot na makaabot ka sa ospital, ma. Doon na lang ta. Eric, pakusgi pa papadagan sa sakyanan. Oh, Ella. Maudi ay nagyatagad og dakong bahay ni amahan si Ella. Kay iya di kining tinuod nga anak. Og kami, anak lang mi sa saop ni amahan. Mao ba? Kaming duha si Enrico ang sinaligan ni Don Faustino dinhi sa mansyon. Si Enrico mao ang personal nga bodyguard ni Don Faustino. Ug ako ang nahimong mayordoma dinhi sa mansyon. Og ikaw, akong igsuon, Joel. Ug si Amelia ang imong inahan. Samtang ako, wa ko makaila sa tinuod akong inahan. Pero, nganong nabuwag man ko sa kumaman? Kang Enrico, nganong dito man ko magdako sa laing tao? Ako sad. Nganong wa man ko magdako sa akong inahan nga si Amelia. Og sa akong apuhan nga si Lola Carmela. Tungod sa kasuko ni Don Faustino kang Enrico, ikaw, Wilma, gipakawat ni Enrico gikan kang Amelia. O si Benjamin ang iyang gisugo. Gipahimustan niya ang kasuko ni Benjamin kang Enrico tungod sa pagkawat ni ini kang Ella. Mao nalisuan ni sa pangisip ug naghikog na napunuan sa kahoy. Unsa? Pero, nganong gikawat man sad sa among amahan si Ella. Nga bata-bata man siya ni amahan. Ako ang nagsugo ni Enrico nga kawaton si Ella og ilabay sa syudad. Unsa? Ug nganong imong sinigibuhat ha? Tungod kay buta si Don Faustino.
Wa siya makakita na ako nga nag-anto sa pagpaubos niya. Gihatang na ko kang Don Faustino ang tanan. Nga ako kasing-kasing, nga akong lawas. Pero saya gibuhat. Gibaliwa ko niya o giilisan ko niya sa mananahi nga si Arabella. Gibuhat ko ang tanan aron ni gugmaon ko ni Don Faustino. Nagpaulipon ko niya. Pero higo lang ko niyang gipahimuslan. Ikaw ang... Oh, ang... ako'y nagmaniobra sa tanan. Aron masakitan si Don Faustino o Arabella. Gusto kong maghikog si Arabella sa kagol ganawa ang iyang anak. Pero ang tunto kong igsuon, wa makatuman sa among kasabutan. Hangtod sa kamatayon nga itago na mo ang among isekreto. Nakasulti siya kang Don Faustino sa tanan. Human siya mapriso sa pagpatay kang Binamen. Mauna nga si Enrico di ay ang imong gihatdan og pagkaon sa ilawom Stanley, ha? Oh, siya. Kinahanglang way laing may baw ning imong gibutyag namo, madam. Way mausab bisan sa among naibawan. Ug dili mahimo nga dunay may baw nga patay na nga nino. Unsay plano nimo, Joel? Kinahanglang makuha ta ang tanang katigayunan ni ila, Wilma. Ha? Og si Eric, kinahanglang mahanaw siya sa kinabuhi ni ila. Aron akong mapangasawa sa ila. O kung maasawa na nako siya, makahimo na ko sa pagkuha sa tanan niyang katigayunan. Joel, Wilma, papasa sa imong nahuna ang imong nabati karong gabi na. Og magpabilin ang tanang sekreto kang Madam Lily. Ayaw kay nagkasabot kamo sa kuntumong. Kitang to ang manag-iya sa tanang katigayunan ni Don Faustino. Pahuway na lang, Ella. Natiman na si Mama Crising nimo sa mga doktor. Bunog kayos, mama. Gikulata siyang bayo. Pero may pasalig ang mga doktor. Kamabuhi si Tita Crising. Kinahanglan nga ato ni ma-reports ka pulisan, Eric. Gusto ka? Kinahanglang masusi sa mga pulis ang sekretong agianan sa luyo sa bumbong sa mansyon. Ang double wall ang atong ipasusi, Ella. Mahimo bang ikaw ang mabuhat, ana? O ikaw lang unay bahala ni Tita Crising din sa ospital. Oh, Eric. Eric, di ka gikan. Ganong kalit ka lang nga. Mga pulis? O, madam. May ipasusi ko nila sa mansyon. O ikaw, ayaw paggawas. Ha? Unsa may imong ipasusi? Eric. Salamat ka ni anak ka. Nabala ka kay kunin mo. Di man di ka. Oh, nganong may kauban ka mga pulis? May susiyon silang sekreto nining mansyon. Ang double wall. Sir. Sunod mo na ako. Dili ni bahimo. Sa ito kipanutin ni Eric? Sa double wall, madam. Madam, nganong may kaubang mga pulis, Eric? Ipasusi niya ang sekretong agianan luyo sa bungbong sa taas ng mga kwarto. Usa? Dali mo, ilahang lang malayo ta sa ilang pagduda. Kuyugan na to sila silang pagsiksik sa mansyon. Uy, tiknito nga gianan tuod kining double wall nga magian ra og tao. Asam ni sangko. Adto ni sang Tunnel, sir. Nga mula pos dito sa kakahuyan. O, unsa? Mo kini nga agianan sa kriminal. Ang mipatay ni Manny. No, dali mo. Atong subayon og maayo kining dapita. Dali mo. Unsa man din dapito? Ha, Eric? Mo kini nga agianan sa kriminal. Unsa? Kinahanglang siksiko ninyo ang tanang suok ining dapita. O, niya natuod ta sa kakahuyan. Anhinining mong lungag, muaging kriminal, sir. Aron makasuod siya sa mansyon. Pastilan, wag yung ko magtuo nga doon na day tunnel ini dapita. Wa jud kay idea, madam. Bahin ni mong tunnel. Wag yun. Sa kadugay na nimong ining dapita. Wa jud kay pagduda ni ining dapita. Uy, sorry. May sekretong agianan din ni paingon sa mansyon. Dini mo agi ang kriminal. Uy, kinahanglang madakpan ninyong kriminal. Sir, Dali. Adto dali tong dapita. Dali. ubanan ko kamo. Kay doon na sa may gipangita. Si Ila o ang iyang inahan. Mayo kay mi report kas ka pulisan nilik. Kinahanglang ipasiksik ni ang kakahuyan aron mahibaw-an nato kung hain na sa ila. Madam! Eric, niya mo sa ubos. Diyan man mo muagi. Diha mi muagi sa babas tunnel. Paingon sa mansyon, Wilma. Unsa? Oh, hala. Mao di ay na ang giagian sa nagkidnap nako. Mao na ang tanin nga gidadaan sa nino nako. Kinahanglang madakpan ang kriminal. Kinahanglan musulti ka na, madam. Kung kinsang anino. Eric,
Nakita ko ikaw nga gikasulti ang anino sa suod sa imong kwarto. Kinsa siya? Ug kinsa ang imong ipapatay niya? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!